Good morning, Siargao, Maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, maradyaw na buntag sa tanang mga kasyargaw nato din ha. Ano yan nasabta sa laing edisyon sa itong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tiwog nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibong o kalibutan. Maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Maradyaw na buntag usab sa atong mga nagkadaiyang probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Good morning, maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Mga kasyargaw, good morning, maradyaw na buntag. Good morning usab sa atong mga nagkadaiyang mga viewers, commenters, reactors nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Maradyaw na buntag usab sa mga silingan ngato nga mga probinsya ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o gang Dinagat Islands. Good morning usab maradyaw na buntag sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Good morning, Surigao, and to you, Kuya G. Keep safe watching from Lancaster, Philippines. Matsalam, gikan na ka Sir Jake Bolido. Salamat Sir Jake. Good morning ka Siargao. God bless. Gikan na ka nga Jemar. Salamat Jemar. Good morning, maradyaw na buntag kani mo nila. Salamat po sa pagtutok din nila sa itong programa. Di na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pag-asayron karon ang kahimtang sa panahon. Pinaagi na ni Benison Estareha sa DOST Pag-asa. Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareha. Base sa analysis ng Pag-asa, wala po tayong nakikita na low pressure area or bagyo na mabubuo sa loob ng ating area of responsibility for this week. Umiiral pa rin ang southwest monsoon or habagat dito sa northern and central Luzon, na siyang nagdala ng cloudy skies na may kasamang scattered light to moderate rains kaninang madaling araw. But for this morning hanggang sa afternoon, asahan natin yung partly cloudy to cloudy skies naman at meron lamang pulu-pulong mga pag-ulan. Dito naman sa may Zamboanga Peninsula as well as Basilan and other parts of southern Mindanao, asahan din yung mga pag-ulan, dulot ng localized thunderstorms, yung mga pagsasalubong ng hangin doon, at sa natitirang bahagi ng ating bansa, kabilang po ang Metro Manila, ay fair weather conditions naman. Now, may mga nagtatanong bakit po maaraw, bakit po mainit ngayong araw. Ito po ay hindi naman monsoon break dahil meron pa rin tayong southwest monsoon at normal naman na nagkakaroon talaga tayo ng mga maaraw na panahon. And expect natin sa mga susunod na araw, hindi ganun kadalas o hindi ganun kalakas ang mga magiging pag-ulan, lalo na dito sa may southern Luzon and Visayas. Dito sa Visayas, asahan natin fair weather conditions. In many areas, magiging maaliwalas yung panahon, so wala tayong magiging problema. Sa tanghali, medyo mainit, hanggang mula 32 hanggang 33 degrees Celsius. Then sa hapon po, mataas yung tsansa ng mga pag-ulan, lalo na sa western Visayas at sa southern portion of central Visayas. Dito naman sa Mindanao, as early as this morning, may mga pag-ulan na, tulad ng nabanggit ko sa may western part of Mindanao, may mga scattered light to moderate rains. Hindi po ito associated sa mga weather disturbances at ito ay dahil sa localized thunderstorms. Pagsapit po ng hapon hanggang sa tanghali hanggang sa gabi, ay expect natin na uulanin din itong other parts of Davao Region, gayon din yung Soxalgen and Bangsamoro Region. Sa Caraga Region, mataas din yung tsansa ng mga pag-ulan pagsapit ng gabi. Yung temperatures natin naglalaro from 32 to 34 degrees Celsius sa tanghali. Sa ngayon, wala naman tayong gale warning, so magandang balita ito sa ating mga nangingisdang kababayan. Except dito sa may extreme northern Luzon, maring umakyat pa rin sa 2.8 meters. So more or less, mga isang palapag po yan na taas ng mga alon sa kung ikukumpara natin sa gusali, kaya pinag-iingat natin sila doon. But for the rest of the country, naglalaro from 0.6 hanggang 2.5 meters yung taas ng alon, depende po kung mayroong mga thunderstorm. Si Haring Araw po ay sisikat 5:27 ng umaga at lulubog ito 6:26 ng gabi. Yan muna latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa. Ako po si Benison Estareha na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon.
latest updates nato karon mga kasyargaw sa kahimtang sa panahon. Pinaagi na ni Benison Estareja dito na mismo sa Forecasting Center sa DOST Pag-asa. Nindot ang atong panahon karon mga kasyargaw tungod na dunay pagsiga pagsuga karong adlaw mga kasyargaw bisan pa gideklara na sa DOST Pag-asa ang El Nino o ang ting-ulan mga kasyargaw. Apan normal ra lamang kini base na kang Benison. Pagdalagya po ng payo mga kasyargaw tungod na sa kainit mga kasyargaw kagahapong adlaw miabot sa 40 degrees Celsius dito na sa Dinagat Islands. Grabe gayud kapaso, grabe gayud kainit mga kasyargaw. Good morning po Maradyo na buntag. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Keep safe everyone. Gikan na kang Yuel Nogalisa. Good morning Yuel. Og sa tanan taga Burgos. Good morning Maradyo na buntag po kaninyong tanan. Maradyo na buntag Siargao mga karunsa. Keep safe always and God bless us all. Gikan na kan Sir Wilbert Ga. Salamat sir. Good morning Maradyo na buntag kanimo din ha. Good morning Kuya G, watching from Island Garden City of Samal, Davao del Norte. Gikan na kang Sir Romel Golgat Blase. Salamat sir. Good morning Maradyo na buntag. Good morning Siargao. Good morning sa imo Sir G. Maradyo na buntag sa tanan lamati og ni tan-aw sa live TV. God bless amping Sir G. Gikan na kang Ma'am Esther Cagas dito na sa mainit. Salamat ma'am. Good morning Maradyo na buntag. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Gikan na kang Charles Ken Mantilla. Charles, good morning. Og diha na sa Barangay Kaob del Carmen. Salamat po. Good morning Siargao. Good morning Kuya G. Maradyo na buntag sa mga Solis family sa Subangan, Dapa. God bless Kuya G. Gikan na ka Sir Edwin Solis Bocado. Gikan na sa City of Love, Iloilo City. Good morning sir. Good morning Maradyo na buntag. Good morning Kuya G. Gikan na ka Noel Nogalo. Good morning Noel. Good morning Kuya G, watching from Angeles, Pampanga. God bless Siargao TV. Maradyo na buntag sa ako mga pamilya sa Baybay, Burgos. Gikan na ka Ma'am Pearly Balamat. Welcome back Ma'am Pearly. Salamat Maradyo na buntag kanimo din na. Salamat po. Dili na maglangan mga kasyargao. Atong pag-asaron karon ang pinakaunang bahin sa mga balita dinhi na sa atong programa Siargao TV News. RHU Santa Monica padayon sa pagdani sa pagpambakuna. Miluwat karon og pagpahibalo ang Rural Health Unit sa Santa Monica nga adunay moabutay nga mga COVID-19 vaccine sa maong health unit. Maong gidani karon sa maong buhatan nga magpabakuna na ang katawhang sa paunon kay ang mismong mayor o vice mayor nga sila Mayor Dodong og Arwela Dular nagpabakuna na. Kini nga lakang aron makabot ang 70% o herd immunity sa maong munisipalidad. Magpabakuna na para maprotektaran ang kaugalingon, pamilya o para mahuman ang pandemya. Para sa bayan, tara na mga kasyargao. Good morning, Maradyo na buntag po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita dinhi na sa tong programa, 12 ka San Benito Hanon may graduar sa Tech for Ed training. Laing set na usab og mga minggraduar sa 3-day digital literacy training ang gipahigayon dito na sa Department of Information and Communications Technology Mindanao Cluster 2 kon DICT MC2 Surigao del Norte Provincial Office uban sa partnership sa San Benito Tech for Ed Center. Ang maong third batch mga kasyargao sa digital literacy training gilangkuban sa 12 ka partisipante gikan na sa mga barangay og SK officials, LGU personnel og estudyante niadtong June 8 ngadto na sa June 10, 2021. Kini kabahin usab sa plano ni San Benito Mayor Gina Sumando Minil nga papasakaha pa o ipasaka pa ang literacy level sa mga constituent niini aron makabot ang mga kinahanglanong ICT skills. Nasairan nga gitudloan ang maong mga partisipante sa pag-operate sa computer, basic functions o techniques sa paggamit sa mga productivity tools. Mga kasyargao, ipaluyuan kini sa DICT Caraga. Mga kasyargao, mga latest updates dito na karon sa munisipalidad sa San Benito.
Speaking of Tech for Ed og DICT, good morning kanimo dina Sir Clark Consigna. Salamat maradyo na buntag kanimo sir og sa tanan taga Socoronhon. Salamat maradyo na buntag po. Salamat. Good morning Kuya G. Good morning sa tanan taga Burgos. Have a nice day. Gikan na kang Ma'am Rosana Pinera. Ma'am Rosana, good morning. Maradyo na buntag kanimo dina. Good morning Kuya G. Pa-shout out ko kan Kuya Carl sa Nanburik. Gikan na kan Charles Kyle Mantilla. Good morning, maradyo na buntag. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Always God bless. Gikan na kang Sir Ronald Formillas Gasmin nga taga Leyte. Salamat sir, good morning, maradyo na buntag og lumad nga taga Siargao. Salamat sir Ronald, maradyo na buntag. Good morning sir G, gikan na kan Sir Clark Consigna. Sir Clark, good morning, maradyo na buntag. Maayong buntag kanimo din sir. Salamat sa imong pagsuporta dinhi na sa tong programa ug sa tanang kalihukan nga makatabang sa katawhan. Salamat sir, good morning, maradyo na buntag. Salamat po. Samtang sa laing bahin naputol kita ganina. Barangay pulong-pulong sa Konsolasyon Dapa gipahigayon. Nagpahigayon og barangay pulong-pulong sa Konsolasyon ning atong munisipalidad sa Dapa. Ingon niya paghatag kay balo sa mga COVID-19 awareness, response, and Empowerment Infodemic Drive nga gipartisiparan sa kapulisan sa pagpangulo ni Police Captain Arnold Nacor uban sa personal sa Rural Health Unit, Municipal Disaster Risk Reduction Management Office og Philippine Coast Guard dito na sa Covered Court Barangay Konsolasyon ning atong munisipalidad sa Dapa. Ang maong aktibidad usab gipartisiparan sa mga residente sa maong lugar. Gisgutan usab ang mga angay himuon panahon nga adunay pagpang-abuso o nagpahinumdum kini mga kasyargaw sa katawhan o paghatag kaalam sa nagkadaiyang mga krimen mga kasyargaw. Mga latest updates diri na sa Dapa. Good morning Kuya G, pabati kog happy birthday sa kay Madam Emeline Handayan sa Barangay Caridad, Siargao Island. Salamat Ma'am Malia Azadumen Antipasado. Salamat Ma'am, good morning, maradyo na buntag. Samtang sa laing bahin, healthcare workers diri na sa Dapa padayon ng serbisyo sa katawhan. Ang atong mga healthcare workers sa munisipalidad sa Dapa, mga kasyargaw, padayon ang paghatag og serbisyo ngadto na sa katawhang dapanon aron na kitang tanan maprotektaran og aron nga maluwas sa tanang municipal transaction sulod sa munisipyo. Gipahigayon usab ang mandatory COVID-19 sa live testing para na sa mga municipal employees. Samtang aduna nay mga nangabot nga mga COVID-19 vaccines nga gideliver sa Department of Health alang na sa pagpangbakuna sa mga priority groups sa atong munisipalidad. Sa mga gustong magpabakuna, doolon lamang ninyo ang mga barangay healthcare workers para na mahilakip ka sa mga mabakunahan nga nadapanon. Let's all get vaccinated padayon sa pakigbatok sa COVID-19. Mga na latest updates gihapon sa Rural Health Unit sa Dapa, mga kasyargaw. Good morning po, maradyo na buntag sa tanang viewers nato karon. Adunay naitabong nga brownout maong nawala kita kadali mga kasyargaw sa live. Apan karon balik kita mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, pagpang-apod-apod sa libreng face mask nagpadayon. Nagpadayon ang kampanya sa atong mga kapulisan diri na sa isla ng Siargao nga masumpo ang COVID-19 pinaagi na sa mga simpleng buhat nga dako ang epekto sa komunidad. Sa maong kampanya, mihatag og libre nga face mask ang mga kapulisan sa mga nakita niini nga mga sa mga kadalanan nga wala magsukbot sa mga face mask. Dito sa General Luna, kagahapong adlaw mismo si Police Corporal Ramon Rich Dolgime ang mipahigayon sa beat patrolling dito na sa Barangay Katangnan og napulo ka individual ang naaktuhang walay sukbot nga face mask
maong ipangatagan kini mga kasyargaw sa libre nga mask. Sa Santa Monica, may hatag og mga citation ticket ang kapulisan niini kagahapon adlaw sa mga individual nga wala nagsukbot sa face mask o gihatagan kini og libre nga mask mga kasyargaw o gipainomduman nga pirmi magsulod sa face mask aron mahilikay sa COVID-19. Samtang sa San Benito sab gihimo ang maong aktibidad sa pagpangulo ni Police Lieutenant Jershwin Palen dito na sa Barangay Santa Cruz, Munisipalidad sa San Benito. O dili sa magpaulahi ang munisipalidad sa Del Carmen sa maong pagpang-apod-apod sa libre nga face mask sa pagpangulo ni Police Lieutenant Mary Jane Valenzuela. Pa-shoutout Kuya G sa taga Siargao Pilar, Surigao del Norte. Gikan na ka Sir Romel Golgat Blase. Salamat sir. Good morning, maradyaw na buntag. Kani mo din na. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga ka-Siargao, ang atong segment karon nga isda sa Siargao TV o ang isdang Siargao non. Dali atong hisgutan karon mga ka-Siargao. Kabahin na sa Marine Protected Area sa San Benito, mas gipalapad pa karon. Sipas kumuking uha na ato mapadanon ang karadyawan ng mga Siargao nun. Anak kapot nato na mga kalambusan, timaan sa kadaog na tagtanan. Bisan pa nga ang munisipalidad sa San Isidro, ang pinakagamay nga coastal barangay sa 9 ka munisipalidad nga sakop ning isla sa Siargao, ang Technical Working Group niini nagpadayon sa pagpatuman sa Coastal Resource and Management sa kapin 100 ka mangingisda niini gikan na sa tulo ka coastal barangays mga ka-Siargao. Kini aron masiguro nga adunay balanse nga livelihood o conservation aron masiguro ang sustainable fisheries production. Sa pagkakaroon plano sa CRM Municipal Technical Working Group uban sa mga mangingisda o barangay officials nga palapdan pa ang Marine Protected Area niini dito na sa Barangay Tigasaw o ginipalapdan hangtod na sa Barangay Pacifico o Barangay Del Carmen San Isidro. Sumala pa nga ang nakayunik niini ang mga nagkalain-lain mga polisiya nga ma-apply sa mga no-take zones o limited no-take zones. Atong paminawon ang mga pamahayag ni LGU San Isidro CFRM Officer Raymond Dolpina o ang mga mangingisda kabahin na sa maong proposals karon sa San Isidro. Kabayan, ang sanktuaryo nito, iniman ang sanktuaryo nito. Di ba pwede nato na iuson kay nakakuha naman kayo daon naman sa kwan. Di naman makot kayo daon. So ang tagkuha na mo kabayan na ang sanktuaryo iabot sa Pasipiko. Dire. Ana, Pasipiko, Largo dire na sa Ulay. Pero ini na mga area nagdepende sa kuan ng ordinansa kung unay kapang ganito na pero depende daw sa kuan na nagkasabutan kung ano na magamit an pwede kami ito limited ra tayo mo lang na ini na area diri sa suba pamana ra kinto ra Pwede ka pasiud daw sa bukana nan dan suba pasiud ng Del Carmen then daw sa nalimpong dito sakop naman sa ng Pasipiko. Pwede sa nato iapil ang Pasipiko, mag-join ka ng kanido ng sanctuary, total ang ato bantay dagat na tag-organize sa munisipyo, ini mo sa munisipyo para may isa ra magbantay. Sipas kumuking uha na ato mapadanon ang karadyawan ng mga Siargao nun. Anak kapot nato na mga kalambusan, timaan sa kadaog na tagtanan. O kanto mga ka-Siargao, ang segment nato sa isdang Siargao non dali atong hisgutan karon. Kabahin na sa pagpalapad pa sa Marine Protected Area sa San Isidro mga ka-Siargao sa tulo ka barangay mga ka-Siargao. Para na mas daghan pa ang maduyugan sa mga kaisdaan mga ka-Siargao aron mapalambo pa ang fisheries sa San Isidro mga ka-Siargao. Good morning po, maradyo na buntag kaninyong tanan. Salamat mga ka-Siargao. Good morning Kuya G, pa-shout out kan Erwin Blase, taga Pilar. Gikan na kang Langlang Delgado. Salamat po, good morning, maradyo na buntag.
Good morning Kuya G, pakigreet ako sa kay Mayor Gina Minil og SB members og kay Mayor Fernando Dular og Vice Mayor Arwela Dular og sa kay Ate Mina og sa ako wife na si Cherry og kay Del Carmen Mayor Proserpina Coro og sa ako Team Antigen. Thanks gikan na ka Sir Smiley Domdom Espaldon. Salamat Sir Smiley. Good morning Maradyo na buntag kanimo dina. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Coast Guard Surigao del Norte may pahigayon sa bayanihan sa karagatan. Kinatibok ang 200 ka mga benepisyaryo nga mga mangingisda ang nakadawat sa mga food packs nga gilangkuban sa mga canned goods og 3 ka kilo nga bugas. Kini nga lakang og pagpangapod-apod sa mga tabang ingon nga padayon nga effort sa Philippine Coast Guard kabahin na sa humanitarian missions niini sa atong nasod nga naguluhan nga bayanihan sa karagatan. Gipanguluhan mismo ni Coast Guard Station Surigao del Norte Commander Commodore Elaine Pangilinan ang maong pagpangapod-apod sa hinlabang dito na sa kadagatan nga sakop sa Barangay Ipil o Barangay Mabua, Surigao City niatong June 14, 2021. Ang maong aktibidad nagtumong nga matabangan ang mga constituents sa Surigao del Norte. Ilabi na ang mga mangingisda nga naapektaran sa nagpadayong pandemya. Good morning po, Maradyo na buntag sa tanan. Salamat po sa inyong pagsuporta din na sa atong programa. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, ang atong latest updates karon sa kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Ang Caraga Region karon mga kasyargaw, aduna nay kinatibok ang 18,316 ka confirmed cases, total cumulative cases na kini mga kasyargaw sa tibuok rehiyon sa Caraga. Samtang mga kasyargaw, ang kagahapong adlaw 221 ang naitala mga kasyargaw nga new confirmed COVID-19 positive cases. 3,703 ni ang anaagihapon sa isolation mga kasyargaw. 14,073 ang nakarecover na. 540 ang nangamatay. Mga kasyargaw nakarecover kagahapong adlaw ang 230 kabuok. Samtang giluwatan sa maong report sa DOH mga kasyargaw nga ang Surigao City adunay tig-usa sa Mat-i Washington nga nadugang og sa Claver usa na lamang mga kasyargaw. Mao na latest updates karon mga kasyargaw, mikunhod na ang mga nagpositibo sa Surigao del Norte mga kasyargaw. Base na sa report karon nga usa ka munisipalidad og 2 ka barangay na lamang sa Surigao City ang naay new confirmed COVID-19 cases. Good morning po, Maradyo na buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, atong pag-sayron ang pahinumdom ni Pangulong Duterte sa pagpangbakuna. Invite all our kababayans to be vaccinated at the earliest possible opportunity because this is the most, if not the only way, effective way to defeat COVID-19 pandemic. Let us all keep in mind that the vaccine will not only protect you from the virus, it will also protect your loved ones, especially the sick and elderly. Your participation in the Res Bakuna Kasangga ng Bida campaign is therefore key if we are to reopen our economy and reclaim our normal life. To the Filipino people, let me assure you that the government will continue to do its best to protect you until we overcome this health crisis together. Let us heal as one nation. Kapwa Pilipino, magpabakuna na po tayo. Mao na ang pamahayag mga kasyargaw, ang panawagan ni Pangulong Duterte nga magpabakuna na kita mga Siargao og mga Pilipinhon. Salamat po, good morning Maradyo ng buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon,
PNP Caraga gikondena ang pagkamatay sa duha ka pulis tungod na sa NPA. Patay ang duha ka pulis dito na sa barangay Atongalon, Butuan City kagahapong adlaw, June 15, 2021 nga sumala pa gipatay sa NPA. Ang mga pulis na ila nga sila Police Executive Master Sergeant Sherwin Roy Kahutol, 42 years old, og patrolman Nazar A. Libot, 28 years old, nga parehong na-assign sa Butuan City Police Office nga gipusil sa nagkalain-laing parte sa lawas. Hugot nga gikondena karon sa PNP Caraga ang maong pagpatay sa maong mga kapulisan. Sumala pa nga ang mga biktima gideploy sa maong area para na sa intelligence monitoring. Apan kalit kining gi-interrupt sa napulo ka NPA members o kini gidala duol sa farm ni Police Colonel Canilo Fuentes o sila gipusil sa maong walhong grupo o gipangawat ang mga pusil ni ini. Nasairan nga sa una pang mga simana adunay nadawat nga report ang PRO 13 nga atakihon sa NPA ang maong farm, mga kasyargaw. Good morning, mga radyo na buntag po kaninyong tanan. Salamat mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa PNP Caraga. Ilabi na kagahapon, nagtrending gayod ang pagpatay sa duha ka police, mga kasyargaw, nga gibana-bana nga napulo ka NPA ang mipatay kanila kagahapon, mga kasyargaw, dito na sa Butuan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, 123rd founding anniversary sa DepEd gipahigayon karong Hunyo 23. Sa umaabot nga Hunyo 23, ipahigayon ang pagsaulog sa ika-123 founding anniversary sa DepEd nga adunay tema nga bayanihan para sa edukasyon. Ang maong selebrasyon ingon nga komemorasyon sa pag-ila sa mga gilayon nga mapadayon ang paghatod og dekalidad nga mga edukasyon bisan pa sa panahon sa pandemya, mga kasyargaw. Good morning, mga radyo na buntag po kaninyong tanan. Salamat. Good morning, mga radyo na buntag, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, 7 million doses of COVID-19 vaccines na bakuna na. May abot na sa kinatibuk ang 7 ka milyon nga doses sa bakuna ang na-administer sa gobyerno. Sumala kang vaccine czar Carlito Galvez Jr. Sugod nga may arangkada ang vaccination program sa gobyerno. May abot na sa kinatibuk ang 7 milyon ang bakuna nga natupok, mga kasyargaw, ngadto na sa mga priority groups. Sa pagkakaroon, sumala pa kang Galvez, ana sa 908,471 ang ihap sa mga medical frontliners nga nabakunahan na. Samtang ana sa 486,945 ang ihap sa mga nabakunahan sa senior citizens. Samtang ana sa 129,301 ang ihap sa mga nabakunahan nga persons with comorbidities. Sa pagkakaroon, ana sa 7,067 ang ihap sa mga nabakunahan na mga economic frontliners base na sa report ini kang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Good morning, Kuya G. Paki-shout out ko sa ako igsuon nga si Jennifer Sinday Nonoy o sa akong mother dear nga si Leonora Decatoria Torsino Sinday o sa akong mga anak na si Banban Bray Bray o Brent o sa akong husband nga si Bert Ethet Dotilios. Ika na ka Ma'am Lorna Torsino Sinday Dotilio. Salamat ma'am. Good morning, mga radyo na buntag kanimo nina. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, sa mga balita karon, clinical trial sa Ivermectin gipadali na ni Pangulong Duterte. Gipadali na ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Food and Drug Administration kon FDA ang clinical trial sa Ivermectin. Sa Talk to the People nga giingon ni Pangulong Duterte kang FDA Director General Eric Domingo nga papaspason na ang pag-estudyo sa Ivermectin. Kini sumala pa
nga kung epektibo kini batok sa COVID-19, pwede na kining maggamit dayon sa mga natakdan sa virus. Bisan pa nga 50% lamang ang risk nga mawagtang sa maong tambal apan mamahimong tabang gihapon kini mga kasyargaw. Good morning po, Maradyo ng Buntag. Mga latest updates dito na sa kauluhan karon. Samtang ang COVID-19 update sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning, Maradyo ng Buntag po. Ang atong latest update sa kaimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Ang atong Pilipinas, mga kasyargaw, may kabat na sa 1,327,431 ka cumulative confirmed COVID-19 cases. Kagahapong adlaw 5,389 ang nadunggang mga kasyargaw. Samtang 58,063 na ang active cases karon. 1,246,405 ang naka-recover na, samtang 22,963 ang mga nangamatay. Mga na latest updates karon mga kasyargaw sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Ingat kitang tanan mga kasyargaw, ilabi na sa nagpadayon nga pagkuyanap sa COVID-19. Ingat po, Maradyo na Buntag, mga kasyargaw. Salamat po sa tanang viewers nato karon, sa atong mga commenters, reactors, mga kasyargaw. Salamat po, Maradyo na Buntag, kaninyong tanan. Dinhi na lamang kukutob mga kasyargaw, hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhi na sa tong programa, Siargao TV News, para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, og sa tibuok kalibutan. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana pagbantay makisayod, aron dili kita mahisuk kamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Happy Wednesday po sa tanan. God bless us all.